Nining higayon na atong balikan paghisgot ang mahitungod sa evil spirits. Aton ang giingon sa nangagi natong video nga ang mga evil spirits dili nato makita. Apan ang dakong pangutana nganong dili man kita makakita kanila. Aron dali natong matubag kining maong pangutana, atong i-sentro ang ato ang diskusyon sa mga anghel tungod kay ang mga fallen angels o ang mga evil spirits mga anghel man usab. Ang pangutana nganong dili man nato makita ang mga anghel, no? Ang tubag tungod kini sa disenyo sa atong mga mata. Sa dihang gibuhatan sa Dios og mga mata ang tao, wala kini niya gidisenyo nga makakita og mga anghel. Pwede kaayo unta nga iyang idisenyo nga ang ato ang mga mata makakita og mga anghel, apan wala kini niya tugot wala kini niya gibuhat. Ang dakong pangutana ngano man ang mga anghel o ang dakong dahilan nganong gibuhat sa Dios ang mga anghel aron direkta kining mag-alagad kaniya sa iyang trono. Ang trono sa Dios sama sa usa ka dakong balay nga anaay daghang mga sulugoon. Ang uban labandera, kusinero, hardinero ug uban pa. So yun ni usab ang papel sa mga anghel sa trono sa Dios. Ana sila mga buluhaton. So sa laktod nga pagkasulti, ang Pinoy-anan sa mga anghel mao ang trono sa Dios. So mao kini ang hinungdan kung ano nga wala na design sa Ginoo ang mga mata sa tao nga makakita og mga anghel tungod kay managlahi og Pinoy-anan ang anghel ug ang tao. Ang anghel magpuyo sa trono sa Dios ug ang tao magpuyo sa kalibutan. So useless na nga iya pang i-disenyo nga ang mata sa tao makakita og anghel tungod kay lahi ang Pinoy-anan sa tao ug sa anghel. Sama kini sa disenyo sa usa ka motor nganong ang motor wala man gidisenyo nga ana ay pako sa eroplano. Wala kini gidisenyo tungod kay ang motor dili mulupad. Dili katuyuan sa motor ang mulupad. So useless na nga butangan pa og pako ang motor sama sa pako sa eroplano tungod kay dili man kini ang disenyo sa motor dili man para mulupad. So yun ini usab ang disenyo sa mata sa tao nga gihatag sa Dios kaniya. Wala na kini gidisenyo nga makakita pa og anghel ang mata sa tao tungod kay ang tao ug ang anghel lahi man og Pinoy-anan. Karon ang sunod nga pangutana kung ang anghel ug ang tao o dili plano sa Dios nga ang anghel ug ang tao magpuyo sa kalibutan nga diha sa kalibutan ngano man nga ang matag tao gi-assignan man sa Dios o guardian angel. So ang guardian angel ang role sa kinabuhi sa tao mao ang paggwardya, to guard, no? Kaya nga gitawag sa guardian angel aron iyang gwardyahan ang tao batok sa mga fallen angels, batok sa mga dautan. Og ang mga fallen angels miabot lamang sa kalibutan human sila nakasala ug human sila gipalayas sa trono sa Dios. Kung wala pa sila makasala, dili unta sila moabot sa kalibutan o dili unta usab mag-assign og guardian angel ang Dios ngadto sa matag tao. Karon ang tungod kay ang tao gidisenyo man nga dili makakita og mga anghel, ang mata sa tao gidisenyo man nga dili makakita og mga anghel. Naay mga hitabo sa kalibutan diin ang anghel
mipakita diha sa bayhon sa usa ka tawo. So ang pinaka popular niini mao ang pagpakita ni Anghel Gabriel kang Santa Maria diha sa bayhon sa usa ka tawo sa dihang iyang gipahibalo ang pagkatao sa atong mahal nga Ginoong Hesukristo. Lain usab nga hitabo mao ang pagpakita ni Anghel Rafael kang Tobias ug siyang amahan nga si Tobit nga atong mabasa sa Old Testament. So ang laing pangutana mao nga pwede man di ay nga ang usa ka anghel mo pakita sa tao diha sa bayhon sa usa ka tawo. Ngano man nga ang atong guardian angel dili man nato makita diha sa bayhon sa usa ka tawo. Ang tubag tungod kay ang Dios justisya. Gusto sa Dios nga pantay-pantay ang tanan, pantay-pantay ang labanan. Dili wala niya tuguti nga ang atong guardian angel atong makita diha sa bayhon sa usa ka tawo tungod kay ang mga fallen angels dili sab niya tugutan nga mopakita kanato. Anong wala man niya tuguti nga ang fallen angels makita nato ang mga fallen angels tungod kay kining maong mga fallen angels sa diyang nakasala sila sa Dios nahimong pinakapangit ang ilang panagway, nahimong pinakamakahahadlok ang ilang panagway o dili tugutan sa Dios nga kita makakita kanila tungod kay dili ang gusto ang Dios nga magpuyo kita sa kahadlok.